What's up mga kasap? Mayong Domingos buntag mga kasap. Diyan na po taroy napalit no nga himo na tong pangusa ka simanang sudan. Si Tia day nga nag-ingon nga nag-request og bunog. Suway ang kinahupangita pero wala jud. So na ako'y nakitaan magwang og gamay sa bunog. Magwang ni siya gamay sa bunog. Dira. Ang bugaong. Mahon tubol. So ato na ni sugdan mga kasap. Pagluto. Inununan na po ni. Da inununan man. Ano natay kasag. Si Tagalog aning kasag. Kalasag. Dira. Ug wa joy bunog nga akong nakitaan mga kasap. May nag-request nga bunog kuno atong ug na po ko'y nakitaan di ato untang paliton wa jud. Magwang na lang sa bunog. Way lain kundi ang mga bugaong. Muna atong bugaong, muna atong sudan para sa usa ka semana. So ato na pong sugdan ng pagluto na ni. Kay murag udto-udto na gamay. Kini naman siya mo ni himuon natong paniudto og panihapon. Sabaw-sabawan na to ni gamay kung saan pagluto ini bahala na. Pangusa ka semana bugaong limahon tubol ug dira atong dugang mga panakot kung tawagon nila, mga lamas. Kaya magsabaw man tag gamay na isabaw na po'y kutsilyo. Sugdan na nato mga kasap. Nagunsa mo? Kaya mag-TV. Asa man si kuya? Naglaag? Nato? Ha? Wala. Good. Nak. I love you. Love you. I miss you. Miss you. Mua. Aba. Palihog kong kuya be. Ayaw. Ayaw mo panlaag ha. Kuya. Dili mo manlaag. Nakaligo na si kuya? Ha? Kamusta mas kuya? Si Bubon? Si mama ug ang mga lola? Si tatay? Sige na. Sige na, magluto sa tatay. Tawag lang mo unya usab ha. Bye-bye. Amping mo. Amping mo pirmi. Ampo pod mo pirmi. Bye. Sige na, pag na. So, mao to mga kasap, nakaistorya na to no ang atong pamilya sa atong probinsya. Pinaagi sa ilang tingog kitay magmalipayon. Bisan nato sa layo. So, ing ani ni kinabuhing naginusaras layo.
So kung natong ni aging simana usara to kabuok karon duha na. Ikaw, gusto ka? Kulang sa. Sa sunod, tulo na. So mga kasap, kung kayo murag udto naman, ako sa ning hinahinayan og luto, ako sa dadalion ha. Unya na po ta magasoy. Bye bye. So muna ni mga kasap, ato ni siyang pailawman o palya no. Dili ba kani pait? Basin pait pa ni sa akong pangandoy. So ayan lang ni nato. Ara no. Tay babaw taning uban. Tay para hayahay. Tangan tunig sili dire. Pang palasa kuno. Tangan tupog luya. O sabuyas. Ara no? Aning ihulog ang mga kulang siyang giputol-putol para malimpyuhan akong sulod. So pang usa ka semana ni natong budget sudan o tanaw na to asa kutob ang atong nagasto karong adlaw nga murag ubay-ubay pod. May 400 po siguro. Kaya naman tayo dugang gipalit. So okay na. Kaysa magsikag palit kada adlaw. Ang perting mahala. Nasa gawas. Himutang ng atong ulo. Tangan po rin natong para mas nindot. Okay. Ay mga ikog. Diba? Natuning hanipon og mayo. Para hapsay po tanawon ba? Mayon tag hapsay sa dakong mga pangandoy. Mga kulag pait ni ron. Pares pangandoy ka pait na boy lusura. Nara. Bay-ubay dyan yung mga kasap. Ako lang sige putol kay pwede po rin ako putol-putol kaon agoy. Di kinuha magdali. Ito na ning kurot. Ara no? Kuha na itong palyapot. Muna siya mga kasap. Ang atong inununan nga bugaong. Pang usa ka semana na pud ni. Mga kasap, mao na ning atong inununang bugaong no. So luto na siguro ni. Nara.
bukal-bukal na po, rubiyag. Luto na. Sa mon siya atong budget sa kasimana. Ang isunod na tog luto ang atong paniud to. Pwede na ni siya. Ato na lang ning init-initon kada adlaw. Buntag ug hapon. So, dako kay tag matipid karon si manahon na pod. Na magluto antas tong paniud to. Ayun mga kasap, nag-gisa tag sibuyas, bawang ug luya para ni sa atong lutoong kasag tong paniud to na to. Og hapit na ni ato na idunod ang atong kasagsagan. Ara no. So kayo na to. Ayan na. Ara no, hapit na ni siya. Ang na to gamay sabaw para nato higop-higupon. Nara no, ato nang gilunod itong damas, sili o kamatis. So sabuan nato ni gamay, butangan nato ni unya og daw sili para mas maayo, mas lami. So mga kasap, mo ni itong daon sa sili no. Ato ni lunod tibuok para kausara. Ano yung mga kasap, naraning kinibukon og lunod itong dahon sa sili. Tara. Ano mga kasap, naluto na no, mga auna ta. Kaya murag hilab na atong tiyan. Kukutob ni siya sa gabi paniud to ni panihapon. It's it. So mao ni mga kasap atong naluto karong adlaw no. Sinabawang kasag. Inununang bugaong para sa usa ka semana natong budget. Ayun na sila. So palihog kog subscribe sa akong channel. Paki-like, paki-follow inyo na rin ako. Salamat. Kaon na ta. Ano? Makasap. Ngaon na ta. Sarap. Kung si tawag aning luto awag di ko kibaw. Pero kami ampot. Nabutay sili nga nagkatay-katay. Net. Perfect. Đấy.
mga kasap, matiwa sa tagkao, no? O palihog kog subscribe, no? Sa akong YouTube channel. Paki-share na lang po o paki-like. Paluin nyo na rin po ako. Salamat!